presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kasama. Kinigyapo ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa Seed Marketing Incorporated. Sama sa Seed Liniment Oil, Seed Panyawan Coffee Mix, Seed Celebrity Kojic Soap, Seed Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Seed Marketing Incorporated. Bueno mga kasama, mga higala, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Liklik. Kahigalaan, ang atong magtatampo, si Liklik. Kini ako problema bahay ni sa namong magtiayon gyud. Mao gyud ni kargado yung problema. Kay so sa taas ng panahon, wag yung taon may tugahi tawag anak. Loy kayo. Kung nganong na problema gyud ko ani no. Inanion ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Ay, paita. Sus, saon ako na ko. Oh! Dro! No, break ka ni Agi, break ka dili sagod. Kadiyot sa. Mayo kini aga. Murag yung makawagtang kas kong problema da. Kantahin no ko di kay. Di ka ko nagdugang-dugang na sa mga problema nito. Ikaw pa. Yeah. Katahi ko bisag unsa lang. Kini kita singkasing ni para sa mga daga kaya ako biodo nam gi ko. Sige. Sige na magkahaom ang among kasing-kasing. Sige. Garga. Ikaw ba kini? Nga nakita ko. Daw di ka. Ay, murag nidot to sa akong kasing-kasing imong kanta do. Salamat kayo ha nga ni Ari ka diri. Thank you kayo. Sunod adlaw do, balik ako diri kay kantahi gyapon ko ha. Sige, ayun. Sina lang day og makahupay ni sa kong gibati taon. Sige, salamat kayo. Thank you kayo. Salamat kayo. Bumalik pa ko ha. Balik pila Dong. Day, naon sa ka? Dong, na ako'y good news ni mo, Dong. Good news? Good news. Usay good news? Usa na kabuan kapin nga, wala ko tungahin sa akong binuwan. Good news? Good news. Good news de. Sali? Oo, wala ko tungahin sa akong binuwan. May kay, wa ka tungay. Ako kadabuan, na mo tunga. Ay, maniningil man na imubuti pasabot. Ako ba ako? Ay, kaya nga no, malibuto mo pasabot ha? Unsa man na malipayon man kay ka? Dong, wa ko tungahiron sa akong sakit ng binuwan. Buti pasabot, basig mabdos ko. Muna nang wa ko tungahiron sa akong sakit ng binuwan. Buti pasabot, nagsabak ko. Mayo noon na unsa? Lami na ni mo, karaan kaayo. Wala na mo kita. Nabito mo kita dahil bungos sa ito. Diba ingon sila, basta di nagali katungahan sa imong, di nakatungahan sa imong binuwang sakit, buti pasabot, mabdos. Beda, nagsabak, mabdos. Ay, pagtuwa na. Naunso mo ni siya, uwi? Ay, kung gusto kang ipakuan, ka nang magklaro yun na, magpapiti ta. Physical therapist? Dili piti ba? Pregnancy test, bora. Kana di ay? Nya asa man kumutake ana? Asa mang eskwelahan na? Sa parang nahan bili mo. Ato sa kuan si Buister. Asa kumutake ana nga exam ha? Asa? Ay sa pa di ay.
Kahilas, di mo taon. Ano de ka, uy? Ato kas farmasi, ingna mo palit kag piti, kanang pregnancy test. Naunsa mong kaway. Nya, patudlos tindira, unsa akong paggamit. Ay, mauba. Yung walay beranan. Oy, paliton mo na ni mo. Aw, siguro na kung pasar anak doon, kay paliton man ka na. Basta mo tana kas tindira sa farmasi, unsa galeon, unsa ang paggamit ang piti, ha? Tudloan na ka na. Magkaibaw na ka nga, nagsabak na ka, og tinuuray yun, og wa ba, ha? Mao nga, kana mo ipalita. Sige, dong, magpalit ko, dong. Kini nga ko asawa taon, ignorante kayo taon eh. Pero bisan pa siyang pagka-ignorante, nakapalit yun siya ka ng para pregnancy test. Unya? Unya, man? Positive? Negative man, dong. Mo na, diha. Dida. Ay kaduol, anak. Ay kaguol kay ihatag yapon na Ginoo na to. Ang buabot na. Magpa-check up na lang ka tag doktor, dong. Oh, ikaw. Sige, dong, magpatanaw ta. Kay makalibog, mangkud. Ingon sila, basta dili nakatungahan sa imong binuwan. Posible nga, nagsabak ka. Mamungutan na ta. Uy, manglakaw ta. Magpa-check up ta. Kani dong, mao ni giingon ni Mariida. Maing doktor. Si, kisa ni, Doktor Taghap. Ida si Ida, brodor. Ang doktor Taghap? Basta pinag-hapar niya, ha? Na, unya na imong komentary diha. Ay, dali na, musutas iyang klinik. Ay, swerte kayo mo, ma'am. Kay wa kayo pasyente. Dali na mo, di na mo magawat. Ah, mao ba? Oh, sige, ma'am. Sudabo. Naasiya ang nagwatuha si Dr. Taghap. Dito na lang mo. Umalaing pasyente. Sige, ma'am. Thank you kaayo, ma'am. Dong, dali na. Ito na. May adlaw, doktor. May adlaw sab. Ang say problema? Pa-check out kami, dok. Kay hapit ang taon, 2 ka buwan nga, taon mariglahin nga akong asawa taon. Mao ba? So, nagduda ka nga mablos ka na, Mrs.? Oo, Dok. O sa man di ay gipamati ni mo? Lain kay akong tiyan, Dok. Murag na isod. Nga nagdudak ko. Kay, wa mong kuriglaharong buwanan mo na nagduda kong mabdos ko. Okay, mao ba? Hindi ko na. Ato ko nung check up po ng imong tiyan, ha? Asa na ba ito kong status ko? O, dira. Hambi ko na. Anya, Dok. Unsay suot akong tiyan. Hangin man eh. Hangin man eh. Sukoy hangin, Dok. Hangin man ang sud sa imong tiyan. Si pagtunin mo sa kumbana, Dok, bumbas bisikleta? Di ko mo tuong hangin, suot anya akong tiyan, Dok. Imposible ka ayo na. Usupa ka man, oy. Doktor ko. Tana lang, day. Beda, mangulin ta. Saba na doktora ko, takam lang ka. Na. Na, doon na. Ebidensya na. Bungot ito eh. Uy, bukot, doktora. Kalma lang, day. Beda, ha. Beda. Gawas sa ebidensya, good. Mangitag laing doktor, oy. Ayun lang, day. Dong. Luoy taon ko sa kong asawa mo nang tumana lang yun ako taon siya siyang gusto mapatanaw siya lain doktor. Og negative ang resulta. Og dito na mo hibaw taon nga duna gyud problema kong asawa nga di gyud mi makabaton og anak. Unya. Aso na pagilak diha. Di pa matapos ang kalibutan alang na to. Bida. Tugahon ra gyapon tag anak. Ngita tag paagi. Bida. Nga bidag managupta, di ba? Lahi, magod kong atog yung anak, good. Ay, lagi. Pero, ano na, maayo, ha? Buhat na natong tanan. Pero, di gito mo pagkawas maglaon. Basta, di ko gusto na managupta. Gusto na ako ka ng atog, yun. Dahi. Kasabot ko gibatis kong asawa, pero unsaon, wa man yun may mahimo. Bisag inadlawon pa na mo, wa man yun taon. Kunya, ang labay mga adlaw, hibuong lang ko pagkaugma. Uy, kisa ni ito'y. Ano ganun ni Amri didi? Dong? Dahil kisa ni ito'y diri dahi, beda. Ganun kasuon mo didi ni? Dong, ato na ito'y, Dong. Si Lukluk. Kisa nga na ni? Lukluk.
Look, behave. Shh! Oh. Nanas daddy ni mo, liklik. Sabi mo, trawa. Sabi mo, ang natao na Ato ning sinagupdong. Ano? Kini atong sagupon. Wa man ta makaanak. Kani na lang si Lukluk. Ato ni sigupon? Oo. Ingon man ka nga managop na lang ka. O, mao na ni, di ba? Lagi pero bata akong sabot tayo. Dili taong itoy. Susismay ni itoy. Uy, kay we mukuha ani. Kay sa bata nga atong sagupon, inigdako. Kuhaon sa tinuod nga inahan. Huwag ito'y daganan. May baboy yan eh. Kinang nasa Facebook. Sakit sa kaya niya. Ligo-ligo sa dagat. Mas ganahan ko aning itoy. Kay dito maproblema. Maong kanina lang. Utsa! Ay, pangigam na. Okay ram sa niya. Murami na nang tagkaroon magkita. Gadi na rin taga-tubaw ya. Sige kang pangigam na. Ano man? Pero okay ram sa itong ito'y mo sa kupon, pre. Utsa ka kinidot, anak, pre, ha? Ha? Sugo rin ito'y. Sugo rin, ha? Oh, depende sa inyong pag-train. Pero gusto ni mo masugo, pagkuha lang katabang, pre, para klaro gigdura kay masugo. Sa doon, sakto. Sige. Critical naman, critical. Vertical. Practical bitaw. Kada ganing way mga anak diya pre na nagop na sila iro iring kay sa managop sila bata nya inig kadako salbahis pag sokol pa nimo Bantay bitaw ka na ako'y amigo ana si Kevin ug Jilin mo nang itoy lagi nila pre mausad mga ilang kagol na pre suportahin na lang asawa nimo kung siya ang gusto aron way problema pre Day! Dong! Look! Nanas daddy! Look! Nanas daddy! Baka rin parang ko ganing ituya taon. Nagluto ko sa imong paborito nga humba nga pinahubas baya. Ha? Humba? Pinahubas? Yes. Look, come here. Dali na, daddy is here. Good job. Good job. Si Kara rin ito yan, no? Ano day ka, uy? Batuom na yun, doon na yun siya. Siyempre, daddy, baya ka niya. Hagwaan ang imong anaksan. Hagwa, bantay ha, kay mapahuway ko kadiyot. Hagwa. Ay, naunsa ng tao niya kung sawa. Bro, buutan sabi nga ito, ya. Taka lang pangihi. Puwar mag-adso dito, eh. Ano man, hinaunsa ng tao niya akong laptop. Doon naman kinikikitan. Kano man, unsam niya akong laptop. Bida, porbida, gikit-kit, winis ito. Sali! Over kay kag-reaction, ay makuyawan tanimo. Porbida sa Pwede raman na, cover man na mo'y nagubaan na. Ang bida sa nang kubir guba. Gipasudin mo na rin ito, eh. No, wadyo ko kabantay nga nakasuday siya des kwarto. Bida ka, baka naman yung lupto pa, eh. Sige na lang lagi, magamit pa manggod na. Maayo pa man na, uma na maguba. Ang cover niya mo ay naguba. Ay, laklok! Hinaya sa nantiyog ni mo ng iro, oy. Iluklok, karos bulsa ka na ka. Ang sabang ka, umatuyo as iro. Masa matuyo, ah! Kit-kit, yung matuyo, ah! Ikaw ba iro ba? Lalim ba? Sabi mo, ako, hinoy mo, giro. Kisabi mo palubihon, ako, kinigitoy. Ang itoy. Sorry! Nakita yun ako nga murag pinangga mas kong asawa hinuna mong itoy kay nako. Mao nga, baton ko gilagot yung itoy ay. Ang say tiraduron ko nako. Unya. Saon kay nako itoy ha. Bawa ni sa amo. Look, baby, come here. Ano sa pana? Come, dali. Malisan ko anig itoy mdugay yun. Probida. Ngitaan ko yun yung paaging bawa ng itoy ha. Baby. Martilyuhon ko bagang agta ni. Hinampak ng itoy ha. Day, poste ko ba? Day kayo mag-overtime eh. Ha? Murag, nalabahan ba ni mga komedyas? Nana, manggo diha. Nara di ay? Ay, salamat taon. Unsa man ni ako sa batos? Ginoo ko? Unsa man ni day? Kadako kinit-kita na ni. Nimala. Look! Pagpalit na lagbag kong sapatos, gamay na kayo nga issue.
Sunod, ayaw sa patakagbutang anay mo sapato, si Pusa nagtarong. Unya, sa pa na nako! Sa pa na nako! Magkamuingon nga imong sa. Bida, Ang ako lang ba nga sa sunod, tarungag hipos, aron dili lang makikitan sa itoy. bida, ay, sus. Sagdiin na lang na, uy, kagamay ragid anang problema ha ba? Diyan gamay. Ha, gamay? Unsa ba ako sa lubor, be? Gamay ba ka? Nga unsa ba tao na ako sapatos, be? Ay, pag chinilas na lang. Ubisina magsinilas? Kidot biyarin mo! Misamot gyud ako kalago taon sa mga itoy kay bisan unsalig kitkiton. Unya, labanan na ba dahil sa kong asawa? Unya, ako pa himo sayo, biday, pagkaaha ka ng kalakiya. Unya! Luglo! Ano sa Rosali? Luglo! Ano? Liklik si Luglo! Ang ano, naunsa mo itay day, ha? Naliksa! Mayra, naunsa! Dali aliklik, dali asilukluk. Asa? Asa ba? Asa ba? Nagkasada, Asa ba? nagkadugo. Wala maginawa. Nakakadrag ba to? Ayaw, maginana ba? Pagtawag ang ambulansya, pagdali! Ako mo gani, pagtawag ko ang ambulansya, ako na sulti. Asa pa niya? Ay, bida, ambulansya gyud por bida. Mabuhi pa na si Lukluk. Ano? Mantinay mo, ana. Ang gawas man. Bida, makakita niya akong giingon ni mga higti lang to. Imo, buhi-buhian. Tarawa, gawas sinus karsada. Ligsan. Mayra, patay. Akong anak, Lukluk. Sus, ito. Mayra na, oy, mong anak mo tao. Nakanak ka gitoy. Ito'y para ni mo. Pero anak ako pagtanaw niya. Kunya, ang sao, ito na patay naman na imong anak. Ikaw mo ay nagbuhi sa ito'y para makagawa sa karsada o may hinog na ganaligsa na hinoon siya. Usa ka! Bigla sa di mo, Ikaw ay nagpatay sa atong anak. Ikaw! Giyaha, kasali! Mga niya akong problema. Kaya di rin naman nung naglagot akong asawa na ko. Porti ko niya ako ula. Kunya, wala sa kinahin mo kaon. Mga niya akong kabalakan. Saan man ako? Usay, di nagali siya maligo. Urbida, ako sige nan, managop na lamig laing ito'y. Di pa sa siya. Pero ako yung gibasol. Ako yung pasagilan nga naligsan kay ako kuno gibuhian. Urbida ang saon man na ako, be. Saban, Bam, maayo ka ni Bam. Nang ito'y hilakag maayo niya, awayon pagbana. Usaman ko kami pasultiyon ani. Ati Pres, hilig mong kay kag ito'y. Unsaman, be. Palihog tambagi ko, Ati Pres. Unsaman kung kamoy pasultiyon. Liklik. Hello? Kumusta namang Mindanao? Kumusta mo riha, Mindanao? Bye-bye, Liti. Kumusta mo riha? Og si Kapitan Joby. Kumusta ka riha, Kapitan Joby? At sa tanan, Impoy, salamat kayo. Thank you kayo, ha. Belated happy birthday. Unya, sa tanong mga tao ni Kuya Nick Pipito, good morning ni Buriha, Kuya. Ate Jijen! Yes, Kuya Alan! Mga dagko ha, Don Pepe Tabli, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, para sa mga bata, Don Pepe Tablia. Para tasang energy, happy Permi. Unya, palit mo sa Diamond Yema o BM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch. Kay labi! Thank you kayo, Ate Pres. Ay, Ate Pres, Ate Jijen. Salamat kayo. Ate Pres! Okay, ang sendo dato karugad lawa. Ang sindir na to, murag si Kuato. Liklik. Klik. Oo. Kani ang asawa, Ate Pres, kay kanang, di lang gitawon sila ka anak. Unya, mauto nga, magsaging na siyang liklik, magsagop lang tag bata, itoy, may yung gisagop. Simple. Itoy. Pinangga kanyang itoy. Pinangga kayong itoy. Daligsan itoy. Ha? Daligsan, Ate Wala Pres. kaluoy. Unya? Daligsan niya. Cool kayo. Hoy siguro, iyar ba na may gato, kay lagot kasi kayo yung bana to. Kanoong laptop, kanoong yung sapatos. Hoy siguro, gilagtang na to sa iyang asawa. Nya, nigawas man. Kisaringan siya asawa, Dro? Sali? Sali. Si Inday Sali.
naligsan, ginagawas. Sali. Sali, ang gipisanginlan, si Liklik. Mao na, di na mukaon, sige lang giilak. Nya, giaway pa siya mayon saon ni sawa ti Pres. Tinud anay ra magi ang hilat yun. Tinuod Murag tao sa lang ito eh. Oh, usa ka oras yun na siya kada adlaw. Di na mukaon ko na ti Pres. Ang iyang katarungan nga dili bata ang iyang gi-adapt. Di ko siya ganahan. Ang ngadap og laing kanang lain ambot lang, laing tao siguro. Kasi ganahan siya. Ang iyang bana ganahan og bata kay ganahan siya tao kay lagi masugo ba kunsa nya namoy uban gud nga imong sagupon nato pa sa mga salbay. Di ka kay bao ba ni kadako. Unsay attitude. Kung sukol naman na inikidako, may uban. Pareha gud atong akong amigo Ate Pres nga na si pulis to siya, na siya gisagop. Dayon. Nya kuan kanang sikasikahan niya. Pasikahan pagdako. Mao ba? Tuog siya gabon taw Ate Hello, Pres. Tuog siya sa Muna nagkapait mo na lantay. Oh, kato sa iyang gi-adapt Ate Pres og di suguon niya luoy kay bultakon bunugog mayo nya og di masugot og di matuman yang gusto pula tagi na pagkatuog yun dako na yang kuan ay dako na yang murag na ni mouse no naglago dako na siya Ate Pres nga yang gipatay tong pulis nila dako nga lang Ate Pres kay kuan o dako na ay nagdumot to siya dumot lagi kulatado siya kulata ko no siya maayo kay nangita ang istorya ni gisutingan to namo kulatado kunog maayo Ate Pres paghuman kadang kulata kay hubog kunog maayo itong kuan kulata gikan pag kunos karsada padung sila gasug ni sugat ang batan-on niya padung sa karsada padung kay hubog lagi pagka kadlawon gito gabon bitaw patay Ate Pres iara dugab mao na siguro may katarungan kun ha Sinagop kuya anak yun. Sinagop niya. Kunya, mo ni katarungan Ate Pres nga basig mo ni katarungan Liklik nga simbako lang ba no? Oh, lahi ba? Di ra ba yung dili yung kaliwat ba? Lagi. Mao na nga ito lang sa igi kuwang sali niya. May pa. Nam gani baboy. Ikaw Ate Pres wa na man kay kuan lingaw ron ito baboy lagi kanang baboy nga maligo. Ligo sa dagat. Ako pa natin, aslon na akong baboy. Oy, dili na kay nga idom. Lami kayo, dindot kay glawas baboy. O lagi niya idom to nila. Unya, hindi katiguan ka ng baboy. Awa na, magluyan na. Maluyan na. Sige lang, naglubog. Kabaw ka ng baboy. Pero, kanang baktin, okay. Kinagadagan, pero tiguan na, lubog na. Lubog na, oy. Anari gayon na, day. Sige mo tanawan natin. Bitaw. Kaya sige, ligo rin. Sige mo kung ako yung comment siya. Aslan na dia. Binawa nga na ko Ate Pres ba. Tumidahan ako. Pero luoy kay baboy. Butan kayo mo. Bani mo kuan. Murag naanad ba. Gitrain nila maayo. Pero kaning ito'y lagi Ate Pres. Mga ni kaingon ni Saling. Wala siya kaon-kaon. Kaya naligsan man. Saon na nato. Manguan sa glaing ito'y? Di pa sa siya. Katuro mang yun niya. Kabuang po doy. Nga naman in taon. Bago na may lain. O karon. Kung ari ka sa Lucas 1, verse 35, ang anghel mitubag. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaangan nga bata tawgon anak sa Dios. Ang katubang sa Mama Mary nga gingna sa anghel nga mumabdos, ningos Mama Mary nga ulay man ko, wa pa mo ko mahilabting ano mumabdos man ko. Ako ning gibasa kay ang mga way anak ug dunay anak, dili ka ka-question sa Ginoo kung makaanak ka ba o di ba. Mauna. Nagtungo sa semana ni uli ko sa amo gulat, ang babae nga naguro sa tulo niya kairo kay wa siya anak. Ganun dili makakaanak, ma'am. Ang imong bana o ako siya, ako gyud kana ako diferensya. Unya siya, kanila ko ibuhi kanang mga ero ako. Unya siya, bati masarug atong pugson ang Ginoo nga taga ikog anak. Mahuwat lang ko sa kabubuton. Pagpong sa babae. Karon. Ug magisgot ka ning iyang asawa nga guol yung maayo tungod siyang binuhi. May lumdum ko makarelate ko sa kumanghod nga babae to sa lain pa to namatay nga ni babag sa daan ba? Lain pa to. Mga iro gyapon to. Ang kinang kong manghod na sa among bukid nga siya lang usa kay mga anak nga minyo naman. Ang uban to sa Manila uban niya so aun si iyang mulakaw siya nung muuli sa dayon, mingaon siya mga iro, mga iring, kay asal siya mo
palit basag sudan, palit mga basag pagkaon sa mga hayop. Ang iya mga iring gulat kay musugat at patag. Hibaw ang ganing abot na siya, musugat yung mga iring. Kaya ba, baho ato? Basin niya ka na magkadlaon, manaog siya. Munaog sa mga iring, manilig sa munaog sa mga iring, mukuyog sa tiya. Katong mga iring-iro niya, di masipyat nga, bisag na tawang lain magi, di ito. Uy, nga ba iring nga, magkasabot na, tawag ni dool. Mga bitaw, Ang mong iring. ako sa iring, Ate Pres. Ray. Kanang ako iring, Ate Pres, nakita na nako dito sa, mga bitaw, akong gitawag niya, kunot, kay kunot. Ano ka? Kunot akong tawag na niya. Ano, kunuton? Ari, kukunat man na ako nakitaan dito. Palit ko butong ni Duol, gina siya na ako, nagparay-paray ka na. Uy, kaluoy. Pada Akong gida, karon dako na kaya, Ate Pres. Mulay gi? Magkasabot ka na. Kunot! Tawag ko. Di makamanungkam, di makamanungkam. Dili, buta na ko Kanang akong among iring, kanang usa si Ray. Ako ganyan, Ray, dali na, tugta, dali. Duol sa siya. Ako na, dili sa kakatug, dili sa sopa. Sa pa siya. Tug. O magkasabot ang mga hayop. Magkasabot. Mao ni nagtabos sa atong sikon. Kasi unsa iyang pangutana diha gulya. Saod ko niya isawa, sige hilak, di dam kaon tungod lang si Toy. Kwan. Dakdakan makuno niya bato. Og di sa panultihon pang Father Joshua kang sang adlaw na ingon nga pagdahil lang kay mulay Lurang. Bisan kinsa sa mga naminaw na to karon bisan tinunog hayop ko ilang pinangga. Ako di ang mama nga iya magaling habulan ng iring nga matuog. Habulan niya ba? Okay, mapakan niya kuliya lamok. Yung habulan niya. Kami sa gagbay ming bata, murag musunod sa among mama, among gamay ng iring, ori-iro mamatay, among ilubog, yung tangan among cross. Nabi inana. Tangan cross, buwak. Tungod sa kabuutan si Inga na. Sir, kasi nga na itong Cinder Gulyat. Si Liklik. Liklik. Muna'y laki, ang bana. Sali ba ni? Ang babay. Sali yung asawa. Ang asawa na. Ang Cinder, dili ang bana. Si Liklik mo yung Cinder. Okay. Kanang nang mami lang sir niya paabuta lang kay mo kuan na mo lurang lang na kay ingnon ta bisan kinsa sa mga naminaw karon na agyoy ingnon ta matats matandog ko ang ilang mga hayop mamatay pinangga kay nila dito sliti ay kanang ang iro gilabay salog lapon kay salog mo man para ni atong karsada dire ofpat man ikalay na atong karsada yan ang gilabay ang iro. Ang iro tang gilabay, kay anod man dito, sige tang kuwang, kay maglisod si klabang, kay lauman. After 1 week, niabot mas ila, daot kayo. Doy? Nagtusa sa pinday. Nagkuhan to siya, naluwas to siya ba, nakakuan? Ilang gituyo paglabay, kay di lang ganahan. Karon kay niuli man, karon lang gipanggaan lang balik, pagsapot mo, bunal ka, mahigda ko taon. Sagdi lang, sir, kay usay nga nini, makuhaan na maulian na siya. Emang pito namatay, Pedro, ang silingan. Namatay. 5 minutes na buhay. Uy. Ikaw na. Nito yakaw. Salamat ko dahil ating taluman doon. Kulang ko ang puzzle, Tihon.